Good morning guys, for today's vlog, magluto ta og sopas. Guys, ako nagkuan ako guys kanang nag-start ako video og sa dihang pagkuha nako sa mga lamas natandog na palong kay natuslok nako. Mao ni ang ato ang mga lamas sa tong gamiton sa toang ingon ani ra ko gipalit nga ahos guys kitagko man kayo. Mao ni tong gamiton para sa ato ang sopas. O diba? Naatay carrots o cabbage para isagol sa tong sopas. O koko mama. Napay iba. Espeso ang ato ang sopas karon guys. Unya dapat guys magpalit mi og manok para isagol ani sa atong sopas. Ang ako ang giluto kagabi guys, wala na ko naka-video kay nabisi inyong manang ug nag-charge pug ko kagabi kay gikan ko sa merkado guys. Perting ko suga sa ulan guys, grabe. Naguol na kay ko guys kagabi wala ang akong bana. Kagahapon kay nagbiyahe sa Dipulog karon guys kana merkado ko, nagbayad ko sa among motor. Karon guys kay naabtan man kog ulan pati ko suga sa ulan guys, grabe ka ulan jud. Kusog jud ako ang gisen, nagvideo ko gisen ako sa kong bana. Ang ko kusog king ulan palangga nahadlo ko kay wala ra baka unsaon ako ni. Nagpalit ko isda sa sudan sa kong mga doggy dogs, nagpalit ko og chicken kay para amo ang sudanon. Og nagpalit ko sa pato kong gipamalit guys. Mingani guys kay kuan kanit na masitag ampo bitaw no kaliwan ta sa Ginoo gitabangan dito sa Ginoo promise. Pag kuan ako guys pag gawas na ako sa kaning nangukay mo ko mga trapo guys kaya ko ang mga iro-iring kalas kay trapo karon guys palitan ako sila og katong kuan katong pang malibang sila diya sa sun nga pagkalibangan nila nagugo na pug ko pagkahuman guys paggawas ako ikas okay nakakuan ko driver nga buutan guys kanang guwangon na siya ako guys family mo kog driver pagtanaw na ko nga murag medyo bugo yun ana di ko musakay ana guys damot dag na ay mga pasayro nga laki di ko musakay mo to nga nadugay ko dito guys nadugay ko kinatang og motor pagtan-aw last na ko nga kuan sa motor guys kay buutan man siya nako ay buutan ni nga tawo kay kabalo man jud ko musay kog tawo guys mo to kung gisakyan di ako siya gisabot ingko nga man ingko kanang manong kanang mosugot ka pakyawon ti ka 100 guys mo adto tag merkado palit ko isda kay sa ko mga doggy dogs dayon adto tag ugis kay magpalit ta og kanang kuan manok dayon mora to kung paliton mga lamas di ako magdugay din pagkauli na to hapito na to okay na to nga akong gipamalit sugot man na siya guys sa 100 sa MGK dire sa mua mo to nga nakasinabot mi dayon buutan gid siya ko nga buutan kay kamanong dapat unta mga driver inana akong gi-story na nga unta no kanang driver ingon ana ba buutan dili ka nang buaya og kanang mga pasayro nga mga ipasahe nga dagko ana ba buutan kay siya mo to nga ako ang gidungagan ingko nga manong kay buutan man ka gidungagan ako ang pasahe mas nga among sabot is 100 gidungagan ako kay buutan kaayo wa jud ko musaway niya as in buutan mo to nga naabot ko sa balay na safety itawagan din ako akong bana hindi ko akong bana naguol kay dayo biya siya Dipulog ito may anak ko nga nanak ko sa balay di mo na akong gipamalit ana mo to guys nagluto ko kagabi og sudan mo wala na nako na video guys kay nalubat ko akong gi-charge kay kabalo na usong sa sarap mo na akong giluto fried chicken dagko kay siya guys mga anam ko akong bana nga palangga maglami kay palit ka ng fried chicken ingko nga dili na ta magpalit na lang ko og 1 kilo nga ay 1 kilo kapin din ni guys kay kung nabayad ani is duol 300 kapin kulang na lag dos para 400 o kani ingko nga magpalit na lang ta og chicken ako na lang mo luto kay dugay-dugay na ko kaluto og fried chicken so patilawon ti ka sa ko ang kuan fried chicken unsa na ko pagluto dagko ko siya guys sama sa baligya dito nga dagko kaayo dagan siya naluto sa ako ang gipalit nga 1 kilo kapin dayon kani guys gipalitan po na ako ang mga doggy dogs para na po sila fried chicken kay mga dalog fried chicken kani siya guys kanang buko-buko bitaw sa manok tag 125 ang kilo ani gipalitan nako sila og 2 ka kilo sa dala ni kapot og 2 ka kilo 1 ka kilo og tunga mangguro ni nagamay na guys kay ilaha man ning gisudan sa pamahaw sus Ginoo ko mga ero ka dalo og mga fried chicken muna nga og Jesus Christ na pod ni natumba na pod
Mo na guys, kung unsay sudan na mo, masudan sad nila. Pareha mig sudan guys, fried chicken. Bora ni pagkatimplaha guys. So karon guys, sugdan na nato ang ato ang pang sopas. Oh. Request by banana. Wag ni mata na si banana, natulog pa manggod siya. Akong gisarado na ang kwarto guys kay ngano. Sarado na. Kay ngano, akong mga doggy dogs kani. Oh, ni ara si Dagol, si Inday, si Dodong Gamay. Ilang samokon ang ilahang amahan guys. Mao na nga ako ang gisaradan kay para ang ilahang amahan makatulog og tarong, dili nila masamok-samok. Ang gisaradan akong kwarto. So karon guys, mag-start na ta og hiwa sa to ang lutoon nga sopas. Dayon mugawas mi unya guys kay kuwaon na kung gaso nga among gipalit. Kay kagabi pag-agi na ako sarado naman, magpalit na lang po ko og chicken bisan og 1/4 para isagol sa tong sopas. Ana. So karon sugdan na nato. Naara ang atong mga sudanin. Chicken. Fried chicken. Ang ato ang sa atong dugidog sa mas kaon. Ang sa ko ang mga cats mo na ang ilahang pagkaon. Ang ilang sudan is inunan nga tamban. Akong Persian guys to asa sulod. Ako na ning mo ni ato ang mga gamiton sa ato ang pagluto sa sopas na atay real album macaroni, na atay kokong mama, na atay ibap, na atay mga lamas, lamas na to ni ara. Ang ato ang sani katong powder nga paminta na ara dito ato to ibutang sa. So magsugod na ko og hiwa guys sa ato ang lutoon kay para pag mata ni banana mo eat na lang siya. Kaon na lang akong banana. Ara guys, ana ra na kay para dili guot. Kay diri na ko ibutang ang ako ang kuan while naghiwa ko sa kuang mga ibutang sa atong sopas. Atong carrots dako kaayo ihurot na ko nigbutang ug ang ato ang cabbage. Ay nahulog po nito kay sayang ato lang hugasan. Diba? Naghiwa na ko guys. Itong kutsilyo nga hait. Ako nagbra. Okay ra na siya kay narapog bay. So guys, ay anak na to kay para makita ninyo guys nga nag-prepare ko para sa akong lutoon for today. Naputol akong ulo. Oy ako ang sanina, wa na. Nawa ka di mao. Naputol man akong ulo, anak na to gamay. Diri ko kay para makita ko. Start na sa atong carrots. Ay, ako sa nang gamito ng isa ka kutsilyo kay murag dili makayaan ang kutsilyo. Direta sa atong carrots una. O di ba? Dayon atong slice na anak kay para guwapa siya. Tuod. Agoy Ginoo ko man nakuan. Okay. Okay, guwapa kay pagkakuan guys o slice. Madto may tuburan unya guys kay limpyuhan na mo ang kwarto dito sa kuang mama kay dito may magtambay Friday ug Saturday dito may matulog. Kay para mabantayan na mo ang boarding house dito. Og kay akong mama naguot kay bisag out ang mga outsider guys gawa sulod. Mo nang ako ang tiyan ning klaro. Mo nang tulgan na mo dito kay para makuan na mo kay ang amo ang tubig mo dito guys is di kurente kalas kaayo. Ang mga outsiders ay dito mga tulog. Ginoo ka. Masapot baya pod. Dito mga tulog mo na nga. Schedulean na mo, limpyuhan na mo uron dito. Kay para ug kuan mabantayan na mo ng mga outsider mo gawas sulod dira. Maglagot. Nya, okay ra untag libre ang kanang tubig guys, okay ra tubod. Nya dili baya di kurente baya amo ang gamit baya sa mo ang boarding house dito kay kuan baya kaning
di kurinti nga tubig. So kalas jud kaayo mo na nga bantayan na mo dito sa kumbana guys. Kuan mi kay akong bana niingon man siya nga diri ta matulog palangga para makabantay ta kay luos si mama. Palangga man guna niya akong mama guys kay palangga man pud siya mo na nga. Para si mama daw nako dili maguol. Matulog daw mi dito. Loy kay kung mana kuno gamay gagmayon kay dapat ang sopas gagmay gamay man na siya ano. Palangga man na niya akong mama guys mo nang paghuna-huna na siya sa akong mama miingon siya nga diri ta matulog palangga kay para si mama dili maguol. Kay ang ubang mga borders guys may mga pulos manglayas. Nya tag pila ka bulan di ka bayad tag 3 ka bulan o pila naman ang 3 ka bulan. Mas maayo man tong nami didto. Sa una buhi pa na akong papa guys. Updated kay ito basan anay bariyo nun. Musaka to sa boarding house diyan magkuan ko sa kwarto manuktok to inyong bayro nun. Lapas na maana man to. Moto akong mama dili ra maguol karon guys. Akong mama wala man dito kanunay sa boarding house kay naman sa tindahan kong manghod na anytime pwede siya layasan sa mga borders. Nga mga gahion mo bayad, mga gahignaw mo bayad, anytime pwede siya layasan. Mauto nga. Ay, Diyos ko Lord. Naka-decide akong bana siya nag-decision guys nga diri ta matulog palangga kay para si mamang dili maguol. Very good pud iyang kuan. Iyang insani plano. Oto nga. Every Friday dayon Saturday pagka Domingo sa bunta guys, uli na mi. Ana, uli mi. Among mga iro guys, kung dito mi matulog, ulion lang namo og pakanon din. Man, magdala mi dito og kanang kuan namo for baby siguro si Siloy imong dalon. Dito kay kuan man kay kung si Inday man gud kung ang ato man for babies guys, dalon na to sa balay nga kanang bag-o pa nilang kuan. Maglangas man guna sila. Si Siloy lang ang dalon kay nabay may borders nga mga Muslim pud guys. Ganahan man po na sila og miming. No na nga. Si Siloy imong dalon to si Rosel ba to mo Persian. May imong dalon dito. Natay mga pangkuan sa tuan. Ipalit na ko ni gabi guys kay dugay na ko sig ingon na mukaon og sopas. Butangan ako ni manok daghan. Kung tunga man gud guys, daghan ra kaayo. I 1/4 na lang siguro nato. Magdala po ko sa tuburan kay para makakaon po ko mga igsoon to mga pag-umangkon. Mo nang daghanon ako luto guys kay para makuan madalaan po na ako sila dito. Saba king ero sa muslingan guys ay. Kuan mo na muslingan guys kanang dagan siyang mga doggy, mga breeding tanan kanang. Ug naabite kanang kuan guys kana bang nagbayan nag for sale siya mga doggy dogs, mga for babies nga mga breeding. Sa unsa nga breed guys na adi kompleto. Dayon napay man na diya guys nga kana bitang magpakuan guys kanang para makaanak ang doggy di ana magpa sana. Oh, di ana dalon guys, mo na nga. Dagan kay iro dira guys. Akong banana nag-sleeping paganan kay ko na niya basta makatulog na siya tarong kay pahuway jud niya. Holiday man karon walay work so pahuway jud niya guys.
Today guys, wala ko kasumba. Kaya gikapoy ko eh. Unya ra siguro gabi eh. Og unya guys, kung kanang mabot ako ang sumba ko unya. Naraman sa balay po, di mo ko sa balay mo ko magsumba guys. Di mo ko sa gawas. Kay daghan kay di internet mapilian magsumba. Nagsumba ko og 3 days guys. Ay akong tutoy. Okay na, wala na kay bulot ang bilbil. Agay Ginoo ko masamad akong kamot. Diba? Ano siya? Hait siya na kuan, gamay lang. Kutsili, gamay lang. Uway. Si Elias guys, maabot karong pitsa 3. Nanangikos kong bana nga, maadto ko palang gabi kay akong idol si Elias. Di siya musugot din siya. Kung maadto ka dito, ihado kong hulboton. Ngala ko niya. Siya nga, kung maadto ka dito ni Elias, ako na lang musayaw. Ana-ana, iyang i-action guys, ana-ana pa siya. Ingko dili ko ilood, kay katanawon si Elias ako Di siya musugot maadto ko guys. Siya ayaw, diri rata, maglantaw rata sa kuan, makita raman daw sa video. Diyos ko Lord. Paita. Kalaag. Kita katanaw sa tong pants. Elias. Kina lang. Tumano na lang ang banana. Di na ta magahig ulo kay para way-away, way kuan, bubot. Gamay na sabi, kay bahala o. Bukuan siya kanang baga, kagmayon na to. Kalami ani. Kaluto ani kay naay kukumama din. Napadyoy ibak. Full of ingredients. Ang ato ang sopas for today's. For today's job. Sabak kay irot sa muslim. Inday kay dili marites. Grabe kong mga ero guys, gamay ra ko ang pepepep dayon. Diba? Ay, Diyos ko Lord. Hapit na gid ang election, guys. Pila na lang ka days election na. Minsan makadaog ang amo ang kuan. Ang amo ang gustong padaogon, minsan makadaog. Pero 100% makadaog na siya, guys. Klaro na kay guys kay siya nakapabibo sa pagadian. Ana. Okay. Ang atong carrots, daghan na siya, guys. Ito na yung hotdog kay sayang man.
Diri na pud ta. Last na ni. Yurot na ko ang carrots guys para dili masayang. Dili na pud ta sa cabbage. Kag may gumayon na to ni guys, anaon. Itong gabes nga lami kaayo. Kani guys ako ara man gani ning kilawon nga hilaw. Hala, kajit lang guys kay ko ang iring wait lang. Kape, may ko na ag-init kay nagkuan to maghimo og sopas. Oh, ni mata na si banana guys. Ina. Morning. Mapay pag mata guys kay gikapoy kay na sa biyahe. Ay, di na. Stula oy. Violation ta nitong baba. So guys, sirira tataman guys kay taas ato ang video. Salamat guys sa inyong suporta, pag-like and share sa ko ang videos, pag-follow sa ko ang Facebook page, Facebook account, sa ko ang Reels TikTok. Og thank you so much sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. So amping tanan guys. Ako sa ning tiwasan akong trabaho. So bye everyone. I love you all. God bless.